Ug yasa ka sayo buntag ana, nakalitan na lang ko sa akong nakita sa among silong. Uy, saan niya silong? Kadina man eh. Kadina, cute. Anong niya may kadina din eh? Gigi! Gigi, marika! Huwag ka may bagong sa ning kadina nga niya silong? Ikot tingali na sa iro, Nay. Kunya, huwag ka sa iro. Lagi sa kanyang daan ng kadina, Nay. Dali ka si tatay. Amot na ko ha. Si tatay baka ni mo. Ay, sadya lang na, Nay, uy. Mapalit tingali iro si tatay. Kay iyang ihikot anang kadina. Ay, mahibong man lang sa gutag nga nun eh. Pangutan na lang niya si tatay, Nay. Basta mo abot na. Anong ni amay kadina? O pagkaugma na sa buntag, wa kong kaalingad nga mila kausa yung akong pana. Mao nga namapit na lang ko sa radyo ug nakalitan ko sa usa ka flash report. Unsam ni flash report? Maminaw lang una ko. Fokus na ako akong radyo para maklaro gid. Niyo sa ka-flash report. Ano sa katao nga naghigot sa kadina sa may flagpole sa munisipyo. Gikagubtan karon sa mga tao kay nagyaw-yaw man kini sa kalwasan sa kalibutan. Uy, kadina. Kadina. May naghikot. Di na ba kasmuntor? Taas flagpole sa munisipyo. Gigi, anak! Nakuyog ta! Gigi, pagdali! Pag-abot ang munisipyo, daghan na kay ang mga tao nga nagpundok, mga kamera, TV, nagpasad na, nagaradyo, nagbalita na. Dito na si kasamang Paul Lauro. Niya, daghang mga tao da. Uy, Nulan, mayo kini ka. ano man girmo ha? Kisa man nagikot ka din na sa may flagpole. Imong pa na si Buntor. Usa? Si Buntor? Ulang kita nahigot sa kadina nay. Gigot sa niya sa kanang flagpole ba? Duol agad to. Aniya karon kana ko ang kaluwasan sa kalibutan. Kaya ang katawan karon di na masabot. Labi na sa atong kinayahan, sa atong kalikupan, sa atong basurahan. Di masabot ang mga tao. Lainon ang malata, ug ang dili malata, ug ang hait nga butang ipalain. Pero nagabot sa truck sa basura, isagol gyapon ang tanan. Masabot ba? Oh. Ya karon sa akong kabut ang kaluwasan sa tao. Oh. Oh. No. Buntor! Oh. Ngano ka ha? Naunsa ka ba na motor? Kinsa ka babae? Kaya bagaw na ka makailan ko, imo kong asawa. Asawa? Tagtanga ko ng kadina, be. Paulit ato, nagutman ka tingali. Tagtanga ng kadina, sige na. Dili babae. Dili. Anto nga magbaso ng mga tao. Nga mag-usab na sila. Tangtangan ng kadina, higot-higot mo kadiha, mura kag iro. Paghigot sa flagpole, mura kag iro. Ako ang dalan sa kaluwasan. Ang musunod ka nako, malangit ang iyang kalan. Naun sa baya taong kamuntor, mura ka manggidi ang iro kag higot na sa flagpole. Oh, brable mo. Yan sila, brable mo. Kinsa man na, Berto, ha? Kita lang may abot. Ikarga ng iro, taon, sunod tangkal. Oo. Mga brad, yan ang iro, ay. Yan, ikot lang po. Ikarga na ninyo. Murag yung iro. Buhay mabuhay ko ninyo. Buhay ko. Di ko iro. Tao ko. Ako'y muluwa sa mga makasasa. Tao ko, di ko iro. Ayaw. Wala diha. Ala, sige, ikarga ka rin, City Paon. Bahala ka. Berto, tatanan, bahala na ko. Tatanan. Ay. Sa pasil na tingali, sa pasil. Masil? Oo. Dadala ko ninyo sa... Sagol ni Skandi. Ayaw. Dadala ko ninyo sa bungtod sa naupa. Naupa? O sa Kalusuan Island ba? Ay lang sa pasil. Kahit na may kulatan. Ako ang kaluwasan. Haladag pa. Dagan muntor, dagan pa. Oo na diha. Muna ko nakuyawan sa kumpana, gusto kini siyang musikat. Naghimo gyud milagro. Unsaon ko manibana nako eh. Unsa man ako may pasultihon, Lola. Bambina may adlaw, ingon man sa nagpaminaw ka namuron may adlaw. Salamat. Ug ingon man sa tanang mga staff sa Sid Marketing ang kaguhat sa Panyawan Herbal Capsule. Ang milagro sa capsule ha. O sa Panyawan
Lilibet Oil. Also celebrity Kudik Beauty Song. O katagan ito may suuna diya sa kabukirang dapit board nga ang mga kaisuuna na ito nga manlalaban sa mga kabus-kabus na kumunta na diya. Sa tanan ngayon board nga namati na ito karon labi na gyud ni Kuya Nick Pipito. Usa ka Kuya Nick. O ganoon man diya sa ni Kapitan Rinaldo Lugdunio og man na karong gabi diya sa Kalawan ng Lilia, no? La Kapitan Rito Dilia Valorio. Nakita ta kap, no? Karong gabi. Og sa Pizza 26 sa natas Bulinawan Sitio Kambuntan Release 1 Takar ni Kapitan Michelle Gadorpod. O kada tanan. O board, nagpasalamat niya taga Biglanilla board. Ang nagpasalamat sila niya itong paggawa na itong 125. 125. Oo, nga ginatag ni board Tibandaan o ni Ma'am Yuli Daan ang umabot na itong board member sa First District. Kaya ito, taga-taghap lang niya. Taga-taghap lang. Pero tagapan sa hinun gyud. One way pa. Lain niya taga ati press kay street. Lagi, one way Sibana kada Sibana daw yung Mo lagi. Pero problema lang kay mupalit sa kudit man guwa. Na diya. Basta nang gawa. Manang magbantay kami nga di kang palit. Nag-host kong singing contest diri sa Kalatsut si Tuyo Kunaluginsan. Yeah. Sa panimay nilang nabling. Dito, pare Ableng. Naman sila si Kwan, si Ma'am Calceren o si Police Officer Raymond. Ako may gipa-host dito. Pag rapol sa mga contestant katong mukanta, ang si Esther Olmedo, yung nagkuha number 9. Karon, kaya nakakuha sa number 1 ba, niya gilabay, di why number 1? O di why number 1? So si Esther Olmedo nga number 9, nilugsong sa 8. Iko nga. Ngano? Sabi ka na bira siya 80, ko di ba na yun? Mga kanyang, nakakuha sa number 1, di ba? Kanta yung gilabay man, kung kung number, tinauskus 8. Kung hala, pagsugod na tayo, ang takla, 1:98. Di kawas ng gulag hapon. Ito 9. Ito 9. Kuha. Bali lang. Ala? Matagap-tagap ba? Namidaw din nato bangkon siya, maayong pagpaminaw niya, barangay Captain Roland Caldino, sa Lagundi Oslob Cebu, kung siya Raul Butron. O, figurasyon diya sa gawi Oslob, kumusta ka mo? Og ni Father Josue di ay may pagpaminaw ni mo Father, og yung man ni Vice Mayor Edgar Labella. Og sa tanan taga Pook, Roseville, Pook, Talisay, nagpaminaw si Tio Bumba, Sunrise, si Tio Tambi sa Green Forest ni Lanjorin Ukat, ingon man ni Konsyal Pasita Lastimado. Kanang ang iyang pamilya, og ingon man diya sa Biasong, mga silingan ni Pops. Di ba? Thank you kayo sa inyong pagpaminaw. Nakasakay mi baan kining Doctor of Education, pag naog mo na ko barko gikas kamuti, dawato man tas bus diretso gikas kamuti pud nga ni sakay. Ingon nga, kasi si Dr. T, ato as Dr. T, ingon nga, katubang kuan kanang school director sa sitio sa San Fran. Ano katuog tingali, amin ako kung asa man sa ospitala di Doctor of Education di ay. Doktor mga education. Amin ako doktor nga sa ospital. Di mo to pag-abot siya nga ni ito bang sinakon pahiyom siya sa hinumdum pa kay ko. Ang man na Dr. T, siya hinumdum ka nga ikaw may nidaog sa Miss Gay dito sa amo sa Camaw San Fran Camotes ko. O sa tuiga, iko siya mong gaon violet. Iko ay 1992 may nasunog man pagkaon sa buwan. Alam may sa kabamno kay makakuan pa ka sa MDSulob. Dili siya may ningon nga kanang violet nga gaon ay katong puno sa spangles nga murag kunang Serena pero violet ang nindot ka sa nga bawd puro gyud violet 1992 to siya. Kay pagka December 25 nasunog ta kong gaon kay sunog mo des de Rodriguez. Ikaw minidaog dito ka na. Nakalimot na magpulo yan. Mga nung alaw pa to. Si Kagawa de Filito Incabo, no? Pagka sa inuburan, pagkatig paminaw ni itong tulumanon, labi na ni Cap Rodi Tubada sa inuburan sad, no? O ingon man ni Ferdy Rabaya, nila ni Gil Restauro, ni Kapitan Maning Cabrera, Cap, no? O kaya ingon na sa ni Arturo Bas, ato ni mga lalay po nga managag konsyal sa Katbayan sa Talisay. Sige, hello sender, si Lulang. Kinaragano nga yung bana nga mudagan o kuhan, konsyal, na karon na kuhanin na murag nag-scratch na ba, gitangtang sa grupo, muna nilagang independente, nga nagpagtambak na siya, kina siyang amigo, pag milagro, aron mo sikat ka, pag milagro, ang gibuhat sa iyang bana, nakadungog na lang ng asawa, nga doon ay tao nga naghigot sa flagpole o kadina, kahigot, pati nagbubuta, giyato sa asawa, yan yung bana, naghigot o kadina, nga mura nag-iro, no? Diyan mura na ka ng naano niyang kaluwasan sa kalibutan. Ayas itong style, ano mo sikat. Naabot ka na silipang, kikarga yung bana, kaya nagtuong iro. Muna yung nahitabo na hasol taon si Lulang, bayan niya yung bana nga nangitag paagi, ano mo sikat, ang kato na lang kadina, gigos flagpole.
Ege, lang. Ato na istoryahan. Ha? Paita sa niyang bana, no? Hmm. Yap, kuwang KSP kayo, kulang sa pansin. Wa mo ni siya ba ingog ka ng mga ingon tampo nga karon og naingon anak kay dunay mga gipang tumar or dunay Ay, gipang Jag. Ang iya nga Wa. musikat siya. Nagimulan siya kuan nga. Milagro. O milagro kanang isina. Lahat sa itong nagigot sa Kapitolyo. Lahat sa itong tayo sa kibungot. Karang murag ko itong iya. Yala ni strategy. Kulto style. Oh, kana murag strategy niya nga manon siya. Nagkaroon sikat. Nagkaroon gidakop siya. Gikarga sa City Pound. Ngano man sa gikarga man board nga di man Kung to silang iro. iro nga nagigot sa flagpole. Wa man ka maaw. Di uwang ra. Ikiti lagi ko. Na, Naotam na lang, no? Itaw, no? Pagitayan ni, pa na lang banan nimo nga. Ay lang nga mga style dong kay kuya gina. Kada ina lang Kamot yun. ina lang karaan na style dong. Ako ang kay mulang sad ni siya. Da independente. Kay wa discuss siya sa iyang grupo, Grupo. di ba? Oo. Nya karon sa iya ka tingali itong dili na kwantali siya ato board nga giscratch siya or nag-uol ba karon siya sa iya tong na discourage ba siya? Oh, pero kung maghisgutan ning mga kandidato na uban bisa ma independente siya og dili og ganahan yung mga Ganahan yung mga tao. Correct. Correct. Kung ganahan ang mga tao nimo, bisan pag independente ka. Tama ka ni uban nga mga Dadun ka gyud, di ba? tama ka ni uban press nga mga hatag kuprason ra. No. Dawaton taga ako ni mga press pero Steven niya ko ibutar kasi niya ko nauyonan. Oh, ana kay total wa may nakakita. Ana mo ilig sila sa balutay mong isuwatan, di ba? Usa bang lugar at press nabi gitawag nila kontra sinyas. Pero ang palitan ako musuwat ko dire nya di ko patanaw. Tanaw gid sila nya pilon ko man so. Na may mga hulga ako sa mga Hulga lang talaga gawas pero magpa-pretend lang ko nga muna kay ako gibutaran. Di lang ka magpa kuan nga nisupa ka. Laktod istorya. Yan maron ba kay shading man, di naman si isuwat angan. Ang laktod istorya kanang naang laktod istorya kanang naang ug gusto gyud siya nga ingno ta mailado. Ang hindi mga mayong binuhatan. Mao. Hindi mapapasa ang laman sa tao. Ayo kag inay mong bana nga ayo na paghimo ana. Palitan gusto kag gyud. Maghimo kag katong gingon ba nga maghimo kag mga buhat nga mauyunan sa mga tao nga dili nila malimtan nga maayong buhat. Kam ko ni uban press nga mongisi lang panahon sa eleksyon. Na gyud. Mo-wave lang. Wa eleksyon. Wa election din tagad. Pero ilig-eleksyon na magsugat mo, pikpik sa baga ha. Yan na hay. Kumusta? Sa ganito panutihon ba kanang haring lungsod? Kamu mga haring lungsod, kung maglungsod ako'y hari. Diya. Sige. Ana lang, no? Sao taman. Tabagil lang imong bana nga kanang nang gusto jud ka o gusto mga tao gusto gyud nimo. Di naman sila magikot kag kadina. Kamahal ra baros metros kadina. Kalindo tayo, Lord, kay sa katong gisugod siya sa Ginoo nga pagkanon sa presidente. Mayo na inanak nga siya yung Katong diya sa tao nga sige dagan sa Rakuyal. Rakuyal? Namatay naman tingali. Oo. Kada eleksyon dagan presidente Rakuyal. Hantod wala gi kuan sa kamuli ko. Sa danuisan? Wala duwa Sila ra. kandidat. Sige. Okay. Ana lang ha. Og salamat sa imong padangat atong tulumanon. Kone ko ang puzzle. Sihon.